Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kung tinuod ba ninas kong nauna? Mariki, ingon nga, siging away, unya, in love na day. Oh, uy, di pa ko nung ni Bro Derek yan sakitan. Nga mong gisundan. Uy, mag-unsap sa ni Dapita nga. Awa o, uglaw man kayong pangpang ni Dapita. Buang. Nabuang na tingali ko. Buang ko! Uso niya akong gibati. Muna naman kong di makabugong sa kong pagpangigik ang Carla. Nayabag ng tingali ko. Buang nga ginako kung mahuon. Ang akong cellphone sa akong bulsa. Kitsa pagkaning... si Bro Alden. Labaw sa ning mantayong tawana. Murubaya sa ni siya nakamatikod na ako. Hello? Bro? Bro, ano nang hunong rin mo si Carla? Kuan bro, kanang... kuan, sugo sa lawas bro. Oh, mo ba? Bro, delikado ng Dapita. Daghan kitulis siya. Hilang ka ng Dapita. Nang hunong misunahan sa inyong ginungan. Ang ginang-driver na mo, nga abuton mo na mo. Ha? Magpaabot din, bro. Sige bro. Bye. Ay. Abi na kog moambak ka na sa pangpang. Nagmata ka day. Wa man gud ko matog. Naniid raman ko nimo. Nagpiyong-piyong ko na hay ako mga mata, pero sige kong pasiplat nimo. Usa? Tana uy, nahadlok na ba ako dinhi ha? Ngano ni singgit kag maayo ganina nga nagatubang sa may pangpang? Ngano to? Abi baya na kog moambak na ka. Usa? Si pagtuon man ako buang. Oh, suma lang nimo. Kung gusto pa ba imong pangunahuna karon? Usa? Restless ka man, God. Ingon og wa kasi mo kaugalingon. Og di na kumutuo nga tungod na sa imong kasuko nako. Og unsa man day mo sa pagtuo? I don't know. Pero nagduda ko. Nagduda ko nga may lain ka pang gibati nako gawa sa kasuko. Usa? Yabag gani. May mo ba tako man ang bakba nimo? Kay baho kayo? Baho ba, God? Oh, unsa na? Baho sa? Gamay. Gamay. Ang van man ang ilang gisakyan ni Sir Aldino. Kita gipaabot nila. Oh, mao ba? Pero, kanang sir, kabantay biya ko og auto nga nagsigi og sunod-sunod na to ganina. Usa? Usa? Color puwa ba? Ha? Carla. Carla, niya na ta. Pagmata, oy. Carla. Ayaw! Ayaw! Oh. Ayaw, dugaya!
Kan, gibinuangan na sa ko ini. Hoy, Carla! Carla! Naunsa ka? Ay, kalain ni mo, sir. Oy, imo man kong gipukaw nga mauna man gyud unta to. Unsay mao na magidunta to? Padung na unta ko nimong luguson, sir. Oh, Sige, si- kumbita di mo nga. Ayaw dugaya. Saba ka di, oy. Pulos ka lang gid binuang da. Sige na, kanaog na diya. Og ikanaog ang akong bagahe, ha. Ug pagkahuman, ipanghangir dayon ng akong mga costumes. Kay basa kay nagsingot, oh. Basa na ganina, atol sa drama. Oh, isigtan na ko, lihok na. Sunod baya dayon ha. Og pahuway na sab kay nahibaw kong kapoy kay katungod nako. Unsa? Kapoy ka og drive. Kay kun wa pa ko di mo dada, di ka unta magdaog sa kanan. Di ka unta mag-drive og inaadto kalayo. Sir, gikapoy ka? Ang tana ka ba? Oh, hiluton ti ka, sir. Unsa? Hiluton ti ka ba aron mawae mong kakapoy? Ay, salamat. Yan, nagigos kong apartment. Saan mga oras Uy, hapit na ilas 3 ka down. Napilam nagkaoras sa kuntug ini. Sa'yo pa ko recording ugma. Sila si Bro Derek o si Carla karon. Sabi siguro, nabot na to silang Bro Derek. Tawagan ko daan before ko matuog. Ano ba siguro na ko nga safe silang nauli? Nahan kong tawag Uy, si Heart pa ni? Nanawag panikadlaw na ko. Hello, Heart? May babae na dengue kapuyo si Derek karon. Huwag ka masulti na ako ni Alden. Abi ko mag-true friend ka. Kun, Kun Heart, kining diin man ka mahibaw. Gisundan ta mo. Ha? Wala kay ko paapo pagpaduol ni mo. Pagkakita na ko mga may kuyog nga babae si Derek. I-surprise ko unta siya nga kuyugan ta mo sa inyong show. Apan may nakita kong babae nga putot nga diha sa front seat sa iyang sakyanan. My God, Alden. Gilisan lang ko ni Derek sa maong klaseng babae. O sa ka-entertainer. Din ba ka tumakuha ni Derek nga club, ha? Wa kay na ko maglaro ang naong sa maong babae. Kay wa kay ko magpaduol ninyo sa stage. Basig mamatikdan ninyong akong sakyanan. Apa nakita ko ang tanang gibuhat ni Derek sa maong babae, Alden. Heart, kuan. Nainsulto ko. Nainsulto kayo ko. Ako nga beauty cyclist. Kanhim Miss Cebu. Gilisan ako ni Derek og... Oh my God. Niubos gud kay ko nimo, Alden. Wa ko nimo sulti bahay ni ini. Kuan, Heart. Kuan, way relasyon si Bro Derek sa mga babae. I mean, dili ko gusto mahiubos ka na ko, Heart. Kuan kining, iya tong assistant. Assistant? Kuan de, kuan. Kining, iya tong katabang. Assistant? Katabang? Hain man gyud anang tinuod, ha? Kanang duha. Kuan ba, gikuan na niya nga yung katabang, o dadusap niya, o may show si Bro Derek, aron iyang assistant. Mao ba? Kaganina lagi kong nagpaabot nga may manaog sa mga sasakyanan. Pan, wa magit. Nag-andar sa makina. Nga sa ato pa, hindi kayo nakapark lang ng maong sakyanan. May tao gidi asod ang maong sakyanan. Pero, nga nung naamanan siya mag-park dadapit ng akong bahay? Ang hain ba? Kanaw? Ala, Ano itago man ka di sa kortina? gusto sir. Nahinumdum na ko. Mao ka ng autoha nga akong giingon nimo. Nilagsigig sunod-sunod na to kaganina.
Usa? Ug mausab ng auto ha, ang makausa ni anhi dinhi si Mumbai. Ug nangita nimo. Nangita na ako. Nga nung ang kamusulti na ako. Kuan man good sir, kanang taod-taod naman to. Kadto bitaw nasuko ka nako, ug ako rin nabilin diri sa bay. Nilakaw man kaadto, nya wa man ko'y kontak nimo. Mao ba? Pustaan na ipata sir. Babay ang sakay ana. Babayeng puwa og lipstick. Sama kapuwa ni anang iyang sakyanan. Unsa? Asa ka sir, oy! Magsusi ko. Balikon ko ang mga sakyanan. Uy, unsa? Uy sir, taysa sir. Basin og killer na. Wa na maminaw na kong gwapo. Unsa may akong buhaton ini? Sundan ko si Sir Derek. Wara ba ko'y armas da? Husto, ang dakong tinidor nga gidisplay sa bongbong sa may komedor. Katoy akong kuhaon. Katabang lang dahil ni ang maong mubuon nga babae. Abi ko kiilisan ako ni Derek siyang kasing-kasing. May balik pagawa si Derek. Og na siya paduong sa akong nahimutangan. Himan paghapon kayong lawas ang akong mahal. Gwapo lang gihapon siya. Ready na ba kung atabangon siya? Pero dili na ko makalikay. Ingon sa gihiko pag akong pagkatao ni Derek. Derek. Babes! Oh. Heart? Babes! Babes! Ikaw? Yes, ako ni. Di gyud ko makaantos og likay ni mo, Derek. Ikaw gyud nga akong mahal. Heart? Igo ka bala sa pagtutok na ako. Di ba ko ni mo gakson? Babes, wa ka ba na mingawan ako? Oh. Heart? Babes, babes, I miss you so much. Oh. Heart? Nganong imo kong gihinayan og tukmod. Derek, ngano? Oh. Ngano? Sorry. Pero ni atas gawas heart. Base may makakita na to. What? Derek! Lain na ba na tanawin ng duha ka binuhat nga magkakos ron? Ha? Oh. Okay. Tanya sa suot sa imong bay. Ha? Kadiyot, ipasod ko na lang sa imong garahe ang akong auto, ha? Come on, saka na lang sa ako sakyanan. Nisakay si Sir Derek sa auto niya ng sexy ug tason niya babae. Kalain sa akong gibati. Sa akong nakita nga nagkako sila. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!